We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namong pinakadagko ug pinakolaing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Misamis Oriental Provincial Health Office nasunog. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Gastek, gawas sa buhatan sa Provincial Health Office sa Misamis Oriental na lakip ang bakuna kontra COVID-19 ug uban pang sakit sa nasunog kagabi dinis sa Cagayan de Oro City. Pinaspasay ang pagresponde sa kabumbiruhan sa Cagayan de Oro City diyang nasunog ang Misamis Oriental Provincial Health Office sa Cagayan de Oro City bandang alas 6:20 kagabi tungod sagad gama sa light materials among gambalay. Paspas nga midako ang kalayo nga gisaka sa ikaupat nga alarma. Sumala sa mga nakasaksi, nakadungog kuno sila og pagbuto sa kusina sa ikaduhang andana, una miulbo ang kalayo. Kanang nasinati nga kalisod kagahapon is kining mga kusisiro nato nga mga kaigsuonan nga maupay naasa una kay magkuha og live, mag-live no, ga-video mo live niya ang ato ang mga personahe sa kuan kabumbiruhan imbis magladlad og host maglisod kay naa sila diha. Gawas sa mga gamit o mga sakyanan sa motor pool nga nadanyos, lakip ang 30 ka vial sa Sinovac vaccine ug mga bakuna sa rabies ug polio ang nangasunog. I do not see any problem. I was already promised this evening, write us kung sa inyong kinahanglanon. Daghan na sad kay nanawag sa ato nga mga amigo nato sa abot na ni sa kwan, abot na ni sa Manila nga panghitabo, daghan na nanawag nga they will be giving us all the support. Ang mga vaccines nga na describe sa intang kanang katubig ang the usual immunization nga mga activities nato kanang measles, DPT, ipa-inventory na ko karon so that we can allocate to them, including mga supplies sa ilang laboratorio. Tek, padayon ang investigasyon karon nga ginahimo sa BFP aron masuta kung unsa ba ang tinubdan sa insidente. Samtang uban sa DOH Region 10 paningkamutan mato pa sa Provincial Health Office nga mahimong minimal lamang ang epekto sa insidente ngadto sa ilahang mga operasyon. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Kanhi konsehal sa Palibang Sultan Kudarat patay sa pagpamusil sa General Santos City kagahapon sa hapon. Dead on arrival sa ospital ang 53 anyos nga kanhi Municipal Councilor sa Palibang Sultan Kudarat nga si Ibrahim Kadil Sabiwang. Luwas sinon ang asawa nining si Kalima Andal Sabiwang ug ilang anak. Base sa investigasyon, mi parada update sa karsada ang SUV sa biktima sa May Nunez Street sa Barangay San Isidro, General Santos City. Dihang kalit mitapad ang duha ka riding tandem suspects ug gipaara kanug bala ang sakyanan.
11 kabasyos sa .45 caliber ang na-recover sa crime scene. Midumiling magpa-interview ang asawa sa biktima samtang parahin pagirasuta sa kapulisan ang motibo o responsable sa krimen. Pagboto, dagan mi dito. Pila ka tao kayo nakitaan? Wala ka nakitaan ng yun? Wala. Hindi man ko mapansin kay nabisi man ko ani mag-aana nagaduko. Nabalot man ko ani oh. Pero wala ka narinig na. Gituang Shabu nga gisagol sa kanon na sakmit diyang gisulay og palusot sulod sa prisuhan. Dugang detalye sa report ni Jandy Esteban. Nasakmit sa otoridad ang mga sachet sa gituuhang shabu nga gisagol sa kanon nga nakabutang sa panaksan. Ang maong illegal nga droga gisuwayan og palusot sa duha ka minor de edad sa Bunawan Police Station sa Davao City nga nagkantidad og 7,000 pesos. Ihatod unta kuno sa mga dinakpan ang kanon sa usa ka piniriso apan dihang gisusi sa otoridad duna day ay kini shabu. During the search nakita na to, no? So na-rescue na to ang duha ka minor de edad. O nakasaka na pinato ang case against nila for the revision sa RA 9165 during sa assessment sa tuwang PSWDO na active assignment ang ilang ipanghimo. Wala na mihatag og pahayag ang mga dinakpan. Kay numduman nga niadtong nakalabang bulan, gisuwayan sab og sulod ang mga illegal drugs sa maong police station nga gipalaman sa PAN apan nasakpan gihapon. Ugod na gi-implementar o na-check ang mga belongings o mga pagkaon na intended sa UPC or persons under police custody aron sigurado na dili na malutsan, especially kaning droga. Kay uban ngita gyud way para device o plano para mapayuod dali sa atong detention facility. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Top 3 drug personality sa Northern Mindanao na dakpan atol sa bypass operation sa Cagayan de Oro City. Samtang asawa sa naprisong pusher, dakpan human napalitan og droga. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Human sa sobra 2 ka bulan nga surveillance sa Lumbia Police, nasikop ang top 3 drug personality sa Northern Mindanao nga si Ernesto Adao Jr. atol sa bypass operation sa JR Bora Street, Barangay 38, Cagayan de Oro City. Napalitan ng suspect og 500 pesos nga kantidad sa gituwang shabu og pagrikisa. Laing 5 ka pakete nga nagkantidad og 20,400 pesos ang nakuha gikan kaniya. Ang suspect kaninang napriso tungod sa pagkalambigit sa illegal nga droga. Apan nakagawas niya atong 2019, pinaagi sa plea bargaining agreement. Medyo kusog-kusog siya ang parameters mo niya sa kuanan ni para mag-regional level siya mo distribute na siya og kuanan ni 500 grams weekly or monthly ang yang kuanan ni. Apan gilimod sa suspect ang pasangil. Mihunong na kuno siya sa pagbaligya og illegal nga droga, human makagawas sa prisuhan ug nagabaligya na lang siya og mga utanon sa merkado sa Kugon. Naman ka na dia, sir. Sige ako nakita ko niyo na Marias ko. Naman ka na dia. Ano banta? Malimpyo po na akong ngalan. Sa laing operasyon, sikop sa mga personahe sa Bulwa Police si Arlene Lantic, 46 anyos, atol sa bypass operation. Nakuha gikan kaniya ang 24 ka sachet sa gituwang shabu nga nagkantidad og 4,080 pesos. Ang suspect, asawa kuno sa usa ka drug personality sa syudad nga napriso na. Busa siya kuno ang nagpadayon sa illegal nga binuhatan sa bana. Kasong paglapas sa RA 9165 ang atubangon sa mga dinakpan. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Tungod sa nagkadaghang kaso sa Samal Island, giamyendahan ni Mayor Al David Uy ang operational guidelines sa mga resort ug ubang establishments. Atong sayron sa report ni Jandy Esteban. Upat ang nadugang nga COVID-19 cases sa Samal Island. Usa ka 57 anyos ka babae taga Barangay Miranda, 34 anyos ka lalaki, 27 anyos ka babae ug 49 anyos ka babae nga pulos taga Barangay Peña Plata. Sa karon 69 na ang aktibong kaso sa COVID-19 sa isla. Tungod sa nagkargang kaso, giamyendahan ni Mayor Al David Uy ang operational guidelines sa pre-booking sa mga establishments nga nakalatid sa Executive Order No. 277. Kung kaniadto pwede ra ang walk-in guest basta residente sa Samal, apan karon bawal na kini. Ang mga dili taga Davao Region kinahanglang mupailawom sa antigen test sa LGU una tugutan nga makasulod sa mga resort o establishment.
Samtang ang mga dili taga Davao Region nga mosalmot sa personal milestone celebration sama sa kasal, birthday, bunyag ug uban pa, kinahanglang mupailaw sa antigen test sulod sa 24 oras. Una ang actual date sa kasaulugan. Apan sila na mismo ang mugasto niini o di ba kaha ang organizer o provider. Gikan sa 75%, 60% na lang sa operational capacity sa mga resort ug ubang establishments ang pwedeng dawaton na booking. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Barangay 7A sa Davao City ang bugtong giila karon nga critical risk area sa kadagang kaso sa COVID-19 sa syudad. Anyang report ni Sheila Vergara Rubio. Giila ang Barangay 7A nga critical risk area subay sa ulhing barangay classification and risk assessment sa daghang COVID-19 cases sa Davao City sukad Abril 12. 5 ang high-risk barangays ug kini mao ang 5A, 20B, 34D, Catalunan Grande ug Vihison Senior. High-risk bunga sa kaduol sa critical risk areas ang upat ka barangay nga mao ang 4A, 6A, 8A ug 9A. 19 ka barangay ang moderate risk ug kini mao ang 3A, 16B, 30C, Agdao Proper, Bato Turil, Kabantian, Komunal, Crossing Bayabas, Lubugan, Maa, Manambulan, Matina Aplaya, Matina Crossing, Mulig, San Antonio Agdao, Sasa, Talomok Proper, Tigato ug Turil Proper. Adunay 12 ka moderate risk barangays base sa kaduol sa high risk barangays ug kini mao ang 2A, 18B, 19B, 32D, 33D, 35D, A ang Liongto Senior, Governor Pasiano Bangoy Agdao, Lapu-Lapu, Matina Pangi, Pampanga ug Takunan. Samtang ang 141 ka barangay nga wala na mention giila nga low and minimal risk areas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Bagyong duna international name nga Surigay nagkakusog samtang nakaduol sa Philippine Area of Responsibility o PAR. Nagkakusog og nahimo ng severe tropical storm ang bagyong duna international name nga Surigay nga anaa sa Pacific Ocean ug dunay gilayon nga 1,095 kilometers east sa Mindanao kaganang buntag. Dili pa kayo masinating epekto niini gawas lang sa trough o extension sa bagyo nga makamugna og mga kusog nga pag-ulan sa pipila ka lugar sa Mindanao. Laumang musulod ang bagyo unyang gabi o ugma sa Philippine Area of Responsibility ug tawagon kining bagyong Bising. Tambag sa pag-asa nga kanunay magbabilantayon sa kalit kapag daot sa panahon nga moresulta sa flash flood ug landslide. O ang maong Surigay or severe tropical Surigay kini gi-forecast nga posibleng mag-recurve og dili kini mag-landfall. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mga resort owners sa Samal Island nabalakas sa bagong patakaran sa Samal LGU. Atong sayro ng detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara nabalaka ang mga resort owners sa Samal Island kay basin muhinay og samot ang ilahang kita tungod sa pag-usbaw sa environmental users fee. Base sa mensahe nga gipaabot sa One Mindanao, miparayag ang pipila ka resort owners sa Samal Island ug kabalaka. Basin muhinay ang ilang kita. Gumikan kinahanglan na mubayad og 30 pesos nga environmental users fee ang mga turista. Gikan sa kanhi 5 pesos lang base sa aprobadong ordinansa sa City Council. Gani daghan na daw ang nag-cancel sa ilahang bookings tungod niining dugang balayronon. Base sa maong ordinansa, 30 pesos ang singil sa unang tuig sa operasyon, 40 pesos sa second year, samtang 50 pesos na sa third year. Dunay 20% discount ang senior citizen o PWD. Libre kini alang sa mga bata nag-edad 10 anyos paubos.
Kolektahon kini sa tanang designated entry point sa isla sa tumong nga ma-regulate ang paggamit ug maprotektahan ang kinaiyahan, ingon man ma-promote ang responsible tourism. Labi pa nga turismo ang naga-generate og labing dakong income sa Samal. Ang nag-author ani si former Councilor Guillermo Olden. Diin naduso kini og naabot sa province apan wala kini na confirm kay naay section nga wala gialaw diin ang private sector dunay share. Subay sa concern sa mga resort owners, gipasuspend una ang implementasyon sa ordinansa ug laumang dunay iduso nga laing version niini. Nakoy sariling version nga sa first implementation is 15 pesos. Then sa second year is 30 pesos ug sa third year is 50 pesos. Ang tumong lang yun ani is 50 pesos ang EUF sa Samal. Saragi pasabot ni Councilor Valdez nga kung daghan daw sila gi-amend o usbon sa maong ordinansa, mubalik na usab daw sila sa sugod og magpahigayon na pud sila og public hearing, mutaas na usab daw ang proseso. Ang tumong lang gyud daw nganong ilahang gipausbawan ang kining environmental users fee, mao ang duna sila laing dugang nga pondo nga kakuhaan alang sa pag-implement sa mga environmental programs. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban. Giduso karon nga himuan og ordinansa ang online sabong sa Davao City aron makadugang sa income sa syudad. Anyang report ni Argil Relator. Sa operasyon sa Davao City Police Office gikan January hangtod March karong tuiga kontra illegal nga sugal, ana-ana sa 865 ang nadakpan. Sa online sabong, 53 na ang naaresto gikan October 2020 hangtod March 8, 2021. Busa, sanglit ubos ang revenue sa syudad gikan sa local taxes, resulta sa pag-stop operation sa mga negosyo o pag-reduce sa mga balayronon sa government transactions. Aminado si Mayor Sara Duterte nga dunay apason nga income ang syudad. Busa iyang giendorso ngadto sa Davao City Council nga mahimong revenue generating activity ang online sabong. So daghan-daghan tag masulbad Sir James kung mahitsas or maayos nato ni na ordinance no ang kanang need sa mga tao nga magsugal, magsabong. Opo. Ang revenue generation sa city madungagan from laing sources natay bag-ong revenue ordinance. And mapadayon gihapon nato ang distancing, makanegosyo gihapon ang mga tao and makagaming gihapon ang mga tao. Sa maong pamaagi, makapadayon ang online sabong ug maka-income pa ang syudad. Hinoon, dili pa kini mahimong legal samtang wala pay napasang ordinansa labot niini. We will wait for the approval. In a way, alam naman natin na kung ano pong mapapag-usapan doon sa konseho, ikino-consider naman yan na talagang binusisi, pinag-aralan. At ang Davao City Police Office mag-i-implement lang kung ano po ang outcome no mapag-usapan ng konseho. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Ipana na ang labing unang obispo sa Diocese sa Mati nga si Bishop Emeritus Patricio Alo sa edad nga 81. Anang report. Nagmasulub-on ang Diocese of Mati sa pagpanaw ni Bishop Emeritus Patricio Alo niadtong Martes sa hapon. 81 anyo siya. Wala nagisaysay ang rason sa kamatayon niini subay sa post sa Diocese of Mati. Gidala ang lawas sa obispo ngadto sa diocese ni atong Miyerkules. Ang kasamtangang obispo Abel Apigo mao'y nanguna sa pagsugat niini sa San Nicolas de Tolentino Cathedral uban ang kaparian ug mga parokyano. Nahimong obispo si Bishop Patricio Hakbang Alo niadtong 1981 ug nahimong auxiliary bishop sa Davao. Sa tuig 1984, nahimo siyang obispo sa Diocese of Mati pinaagi sa pagpili kaniya ni Pope John Paul II. Si Bishop Alo ang pinakaunang obispo sa Diocese of Mati. Gitawag sab siya nga Father of Broadcast Industry sa Davao Oriental. Gikatakda siyang ilubong karong Lunes, April 19. Ang haya niini anaa sa San Nicolas de Tolentino Cathedral sa Mati City. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Basura ang usa sa gitudlong hinungdan sa pagbaha sa Davao City. Gani daghang basura ang nahipos sa Ancillary Services Unit human ang sagunsong pagbaha sa syudad. Ani report ni Argil Relator. Perting baha sa Bunawan, Davao City. Usog baha kayo. Mao na ni ang sitwasyon karon diri.
Mao kini ang resulta sa kusog nga ulan sa Davao City sa milabayng gabii, diin daghang lugar ang nakasinati og pagbaha, partikular sa Bunawan area. Usa sa mga gitudlong hinungdan sa pagbaha, mao ang mga nagbarang basura sa mga drainage. Gani paghuman sa ulan, daghang basura ang nahipos sa Ancillary Services Unit. Ang uban nga mga sinako nga mga basura dito na naman nakita sa kanal. Ug ang ubang mga plastic nga mga plastic bottles o mga cellophane dito na nitabon na dito sa mga storm drain na to. Imbis na ma-absorb og tubig, dili na maka-absorb og tubig tungod kay natabunan na tungod sa basura. Gibaha sab ang bahada area. Hinoon, dunay tulo ka mga drainage rehabilitation project ang DPWH 11 sa maong lugar. Starting last year, nagsugod na tawag implement og kanang pagbuhat og box culvert diha sa maong lugar, which is standard na sa 3.5 by 2.1 meters. Samtang gipalapdan sab ang drainage sa downtown area aron malikayan na ang paglapaw matag muulan. Kinahanglan nato kambyuhan og padak-an aron na mas dako na volume na tubig ang iyang ma-accommodate padulong sa atong mga outfalls. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao. Libuan ka mga isdang malangsi midagsa na usab sa baybayon sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City. Mga residente gikalingawan ang pagkuha sa mga isda. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Kini ang mga kuha ni Jen Baloyos sa baybay sa Villa Ernesto, Barangay Gusa, Cagayan de Oro City. Diyang kalit midagsa ang libuan ka mga isdang malangsi sa lugar. Dala ang mga balde, muskitero o bisan unsang kabutangan. Nag-ihay og paningkamot nga makakuha og isda ang mga residente sa lugar. Upat na kuno kagabi nga sa gunsong midagsa ang mga isda sa baybay. Busa na lipay ang mga residente tungod duna na sila'y panudan. Abot na dire padong na dito. Mga kutob alas 12 ana. Nahinay nagkawala. So, nakutay yun? Nakutay yung mga tao nago sa sandok lang yun dito. Mingkag baka sa gabi ka kuha mig 3 kilo. Ni libre na gi bulad. Pagkasunod adlaw kakuha na pug 2 kilo. Di na po daganon kay di man maato og kaon. Sigon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung BIFAR Region 10, nga ilang gina-discourage ang pagkuha sa mong mga isda. Labi pa, nga dili masuta kung asa kini nagikan o luwas ba kini nga kaunon. Pero dili pwede nimo kuhaon para imong ibaligya. Kay kana lahi na sila nga senaryo. So aya na mi mosulod mo apprehend or mo file og case if kung nanguha mo kining malangsi, yung kining gibaligya, gi-display bisag asa nga merkado o diya ba sa inyong tukaran. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Kung naapay manuktok ako ang pangampihan, depende. Kung ang manuktok, musulti o time na sir, extend pa mo, natural, mapugos yung kugabli. Ay kung na'y manuktok, ay siyempre abrihan na ako. Basig si XD ay ito ni Balik. Yatira! Hindi, tok-tok lang. Ay, so, sana all, na'y manuktok kada gabi dili kulto. kung na'y manuktok, asa ko mahadlok. Mas mahadlok pa ko lang naidakop. Punya nabili ni mong lisensya. Oh no! Kung na'y manuktok, naabrihan ako Masigrasya day na. Sudan pa lang na, gihatag sa silingan. Kung na'y manuktok sa balay, ngayong ani kagwapa, ako yung abrihan. Ako, kung na'y manuktok, ablihan ako. Labi na magdalag ayuda, yung presot na akong limasin. Ablihan ako, grasya na good na. Kung na'y manuktok, dili na ako naablihan, Manilay pa lang nasa utang. Oh no! Kung na'y manuktok, manuktok siya para magbayad og utang. Panabrihan ako, Ay, buhato ni mo kung na'y manuktok sinyang gabi sa inyong balay. Kung wapo, mabrihan na. Pangit akong surat. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao.
Lapas 900,000 na ang total COVID-19 cases sa Pilipinas. Sumanatala ang kapin 11,000 ka new COVID-19 cases karong adlaw. 11,429 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. Busa 904,285 na kinitibok ang kaso sa COVID-19. Samtang misangka sa 183,527 ang active cases, diyang 705,164 ang nakarecover na ug 15,594 ang namatay. Sa tibok kalibutan, lapas 138,284,000 na ang nataptan sa COVID-19. Sobra 78,754,000 ang recoveries ug kapin 2,973,000 ang namatay. Ug sa Mindanao, 62,945 na ang dunay COVID-19. 3,770 ang COVID-19 active cases, human 56,740 ang naayo na ug 2,435 ang namatay. Ginaimbestigahan na sa DOH Region 9 kung locally o community transmitted ba ang giingong South African variant sa COVID-19 o B1351 nga nakasulod sa Zamboanga City. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Gibutyag sa Department of Health Region 9 nga giimbestigahan na nila ang giingong South African variant sa COVID-19 o B1351 nga matud pa nakasulod sa syudad. Apan kinahanglan pa kunong i-evaluate kung locally o community transmitted ba ang maong virus. Miabot na sa 4,796 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 470 ang active cases, suman 4,120 ang nakarecover na ug 206 ang namatay. Sa Butuan City, naka-lockdown gihapon ang sangguniang panglungsod. Human 5 ka konsehal ug 5 ka staff ang nagpositibo sa COVID-19. Kini human gipailawom sa RT-PCR test ang tanang konsehal dihang dunay usa ka konsehal nga nagpositibo na daan sa sakit. Isirado ang building sulod sa 14 ka adlaw o hangtod April 27 alang sa disinfection. Misa ka na sa 3,025 ang confirmed COVID-19 cases sa Butuan City. 276 ang active cases kay 2,670 ang recoveries ug 79 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 29-day-old baby boy nga taga Pasiano Bangoy ang nakarecover na sa COVID-19. Asymptomatic ang baby dihang nagpositibo ni atong March 10. Misa ka na sa 14,125 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 387 ang active cases, humanatala ang 13,056 recoveries ug 682 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Breaking news mga kapuso, tibok syudad sa Tagum City, Davao del Norte ug ubang parte sa Mako, Davao de Oro nawad-an og kuryente karong hapon lang. Kalit nga nawala ang kuryente sa tibok syudad sa Tagum ug pipila ka bahin sa Mako. Kinihuman nga nasangit sa wire ang usa ka dump truck. Hinungdan nga natumbang usa ka poste sa kuryente sa Purok Liwayway, Magugpo East. Nasirang backbone line kini sa Tagum Mako line sa Northern Davao Electric Cooperative. Kasamtangan pang ginaayo sa mga personel sa Nordeco ang maong power interruption samtang naayo kining pagsabot sa mga konsumante. Ug mga adlaw na ang gikahinamang birthday sa ikalawang anak nila Kapuso Royal Couple Dingdong Dantes ug Marian Rivera nga si Jose Sixto IV o Ziggy. Atong sayro ng excitement sa Dantes Squad, pinaagi nini report. Pipila ka adlaw una ang second birthday sa ikalawang anak nila Kapuso Royal Couple Dingdong Dantes ug Marian Rivera nga si Jose Sixto IV o Ziggy. Nagpost ang magtiayon og countdown sa big day ni Ziggy sa ilang nagkadiyang Instagram account. Kining kuha ni Marian, makita ang makagigil nga photo ni Ziggy. Kang Dingdong naman, cute na cute samtang anaa sa swimming pool si Ziggy. Ug kining heartwarming photo sa mag-amahan nga kuha ni adtong usa ka tuig pa lang si Ziggy. Paspas gayud kuno ang panahon. Matud pa, intimate birthday celebration gihapon ang himuon sa Team Dantes nga susama sab sa first birthday ni Ziggy last year tungod gihapon sa pandemya. Busa una ang birthday sa ilang uniko iho, nagpost pa si Marian og makalingaw nga video sa makatakod ug maka-good vibes gayud nga katawa ni Ziggy. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.
Mga kapuso, way puwas ang among pagkatunog balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.